Ikaw, Sab. God bless. Sige. Bye. Bye. Tinood kang when nagboan si Elmer? Wa ka siya tutiin si Tita Azam? Saw you from a distance. Saw you from the stage. Something about the look in your... Tinuod yun ang away na sayran si Elmer. Oh, sige Tito, thanks. Nagsulti yun ay si Elmer sa tinuod. Wag gid siya nasayran sa mga panghitabo din Trabaho gid ang hinungdan nganong dili mahinayon ang among kasal. Wala mo kabahay ang imong kaugalingon sa imong gibuhat, Denzel. I'm sorry, Tony. Ihatag ko lang ang unsay makalipay sa akong asawa nga si Perla. Huwag kapuslanan, Tony, kay marumang gyapon. Mapayat ko sa akong justisya alang nako. Apan ko ka siguro kung unsay dangatan, o ka siguro ako bigyo naglogos ni Jinjin. Basta ituod kung ako yung nakahilabot niya, wala ko katimaan kay hubog kay ko. Maglisod mo ko dipinsan mo sa mga sunod pang hearing. Giampon mo naman na nakasala ka. Salamat na lang, Tony. Apan, kung ano ko makinahanglan sa imong tabang. Bahala na lang. Ipili ko nga masilutan ko. Kaya mo may kalipay sa akong asawa. Uman sa iskandalo ni tabos ng pamilya. Usa lang ang makalipay ako. Nung masilutan ka sa kamatayon. Moray angay sa mga taong rapist. Pero sayang, huwag na ang silot magkamatayon. Aron ka malipay, Perla. Aron ka matagbaw. Ihatag ko na nimo. Ang konon ko nga ako'y nag-rape ni Jinjin. Para na ako. Dili gihapon husto rin mo ibuhat, Benz. Tony, gisandig ko na sa Ginoo ang tanan. Kung tinuod maganing nga wagi ko sa siya na'y bahala nga mulutaw ang kamatuoran. Apan kung karon Tony, kung masilutan maganing gyud ko, dawaton ko lang. Tamis na kung dawaton ang silot. Bahala na. Huwag ko makasigurog sadaan bagyo ko. Gipakyas mo ang akong mga tinuha. Nga magmadaugon ta sa kaso, Benson. Wala mo tabangi ang imong kaugalingon. I'm sorry, Dayan. I'm very sorry. What, oy? Dali, dali! Dali ba? Dali na yun! Arita sa among kwarto! Dali na mo! O, sa'yo sa kinabukson, ha? Kahit na po! Dali, dali! Dali na! Mapati ko ba? Itikdula lang ko ang ini! Habang na! Dali, dali! Dali! Pagkakitaan mo si Tizet! Dali, dali! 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 Dali, ha? Ano naman to? Ano to sila doon? Nasuko to sa Mampirla. Kay ni aksyon maglaban si Inday Jinjin ni Papa ni mo Vincent. Atol sa husay, noong na. Sige, sige doon. So, tiik ko kung saan nahitabo dito sa hearing na na. Muntihan. Dali, dali. Ay! Gagat ka sa usawa na! Ha? Bogo ng utok mo! Bogo ng utok mo! Sa may soda na! Bako ka! Ha? Ayaw suko, mga friend! Ayaw suko, mga friend! Kamusta ka matawag ko? Tiguan ka naman ang ta! Ayaw lang suko! Paambutan mo na. Maabot rin ang higayo na. Ah! Ay, ko kasi na naman
ako? Ha? Nasuko ka? Di, suko. Jinjin ni mo, oy. Suko man, Papa Jesus. Suko man, Papa Jesus. Sukol, anak, adto ginikanan. Magkinibaw ka! Usahay maano ka! Pero ganina sa korte, nga nang wag man magkalimaw ang imong tinubagan, ha? Nga naman to! Looy man, Jinjin, Papa Vincent. Di man gusto, Jinjin. Balanggo, dugay, Papa Vincent. Pues, madugta sa bilangguan sa Vincent! Naglawit ang atong kadaugay sa kaso. Mamatay si Vincent. Ha? Mabilanggo sa tibok yan kinabuhi sa bilangguan! So, atong kasi mong kwarto! Maglanggo ko mo tanaw si Munaw! Atong kasi mong kwarto! Ano mo na? Pero ma! Basta man nanuot ka, ha? Nabala na yun mo yung pinangga! Perla, dili ko ako magpaminaw lang at ipanamas-tamasin yung akong apo. Karon dayon, dili ka na makapugong namo. Dadon ko si Jinjin sa probinsya ug adto ni panganak ang iyang gisabak. Ma! Imo na buhaton, ma! Kung wa ka maluoy sa imong anak, ako naluoy ko sa akong apo. Dili ko magkaakong magpaminaw lang nga imo siyang pasakitan. O sige! Pasumpan magani mo pagkamahilagtanon! Ikay bahala ni Jinjin dito sa probinsya! Bahala mo paglayas mo! Sana dito. Sabihan Jinjin, ayaw pagbila. Dito sa probinsya, wala na po daog-daog. Manalas Brenda, sige na bila. Jinjin, Lula. Anak man sinker, Jinjin. Brinda ko no. Brinda main. Teacher, ka, Lola. Ano wa magkakagets? Ikaw, no? Naanag yun na lang yun sa imong pagkawoy, tahod sa mong magawa. Hain ka maliwat! Ay, kung tuliso ka, ha? Wa, baya ka na pagkaon ako! Sakit to, ah! Kuwang pa ng disiplina! So sa kanak nga burekto bada. Ayaw ka bala ka, Shane Pearl. Manglayas mo din, karon dayon, dadon ko si Jinjin sa probinsya. Panglayas mo, oy! Buhay mo hawid ninyo! Di, ay ka, mingaw, Jinjin, Shin Pearl. Jinjin, mingaw man imo. Ayun ako na pag-OA, day. Manglayas naman ka mo! Lakaw na! Bantay lagi pagpahawid mo! Sana din, kuhawan na to imong mga bulang. Asa si Dondon? Nigawas man siguro, ma'am, na siguro gipalit. Apa sara kay ipahatod ako si mama sa... Ipahatod ko sila si Jinjin sa terminal. Mudayon gili sila larga si Ma'am Shana, ma'am. Da, Jin na nang akong inahan. Mabaw kag sampot. Oh, ako na lang na siya paundayunan. Tanaon bitaw na to kung sa resulta sa iyang mangunay manggid kuno siya bantay at iman ining Jinjin. Tanaon na to. Magmingaw na lang data diri, ma'am. Nindot mga ni biyaan ni Baya. Biyaan? Kausik aning balaya, ma'am. Kanindot aning kurma. Among hinaguan ni Vincent kring Baya, Gina. Among mga pagparingkamot. Daghan kog mga handumana dinhi. Busa sakit kaayo nga. Magsige kog handom. Wa na si Vincent. Maog yun, ma'am. Sud sa dusi ka tuig ning data ni Sir Vincent ting balaya pagkaimpas. Gidamang gay ko ni Sir Vincent. Nagpiknik manggali mo, pero ako wala lang. Ay nalang ko painomdumi pa ato, Gina. Usa to sa labing sakit nga mga hitabo nga akong handumon. Ang among pagpanding kunuhay. Niya itong mga higayon nga nagpakita pa si Vincent sa iyang kabuutan.
Buotan nga sad pahis di ay. Laong ugdot. Mamahin mo ba, Gina? Ay nalakog pa hinudumi pa. Kay masurok lang akong dugo. Mga walay sukot, mapailubon ug matuod, gihatag mo